Akong pangandoy og madako nako ay presidente para mahimo na nako tag 5 ang bugas og dili namigot mon ni kuya. Ay. Asa naman ko? Hala, unsa ni? Uy, Jaguar so, ang paborito. Lamat Lord, nanay bugas. Malipad, Diyos kuya ani. Hala, si kuya man to. Kuya! Nanatay bugas, kuya. Oh, unsa pa man imong gihulat? Dala na nas balay. Kaya ni mo na, Michael. Kaya ni mo na, Michael. Kaya ni mo na. Kaya ni mo na, Michael. Kaya ni mo na. Kaya ni mo na. Kaya ni mo na, Michael. Kaya ni mo na. Kaya ni mo na, Michael. Kaya ni mo na. Kaya ni mo na, Michael. Kaya ni mo na, Michael. Kaya ni mo na. Michael, kaya ni mo na. Kaya ni mo na. Kaya ni mo na. Kuya na. Kuya na kayo eh. Layo pa kayong balay. Lingkod man ka. Kaya ni mo na. Dili na ako kaya kuya. Kapoy na kayo. Dili ko ni mo tabangan. Paborito mo lagay ni mo na. Kaya ni mo na. Kaya ni mo na, Michael. Kaya ni mo na. Kaya ni mo na. Kaya ni mo na, Michael. Kaya ni mo na. Kaya ni mo na, Michael. Dong. Ako na yung bukas, Dong, be. Maluwi ka, Dong. Sige na. Sige na, Dong. Sabi na bukas, Dong, be. Maluwi ka. Tumakay ko, Dong. Ay, gihatag ng bugas, Michael. Sige na, Dong. Maluwi ka, Ay, Dong. naghihatag, ha? Sige na, Dong. Paminaw na ako, Michael. Ayaw, gihatag ng bugas. Ayaw, tuwan lang niya. Butan ka, Dong. Ayaw, gihatag na. Maluwi ka. Sayang kayo ng Jaguar Rice. Gutom na kayo ko, Dong. Ayaw, naghihatag, Michael. Sige na, Dong. Paminaw na ako. Dong, maluwi Ayaw, ka, gihatag Dong. ng bugas, Michael. Ako na ng bukas, Dong. Ayaw, be. gihatag na, ha? Gutom na Kabalo kayo, na Dong. masuko ko. Sige, Ayaw, gihatag Dong. ng bugas, Michael. Sige na, Ayaw, Dong. gihatag Maluwi na, ka, Michael. Paminaw na ako, Michael. Ayaw, gihatag ng bugas. Salamat kayo, Dong, ha. Salamat juga kayo, Dong. Di ba gingan na ikaw? Nadili na may hatag ng bugas? Gahi kay kag ulong bata ka. Dili ka kabalong maminaw. Nga namang gihatag tong bugas, iyong ka paborito nimo to. Gahi kay kag ulo bisag unsaon ka. Sorry kay kuya. Igutom mo siya good. Ang gihatag niya. Murason pagyug ka. Gahi kay kag ulo. Ug wala nimo to gihatag manantay na malungag ron. Sorry kay kuya. Lantawa wala na tay malungag ron tungod nimo gahi kay kag ulo. Ug naminaw pa kanako. Sorry kay kuya.
Gahi kay kagulong bata ka. Ya, sorry kaya. Namaluoy mo guniya kay wa siya pagkaon. Ya. Sorry kaya. Ya. Sorry kaya. Ya. Sorry kaya. Ya. Michael, Sorry kaya. Michael. Doon sa ka. Wa ka naglagot na kuya? Ha? Anong maglagot mo ko? Nalipay gani ko kay wala ka naglaag-laag. Abi nog naglagot ka na kuya. Anong maglagot mo kuno nimo nga? Palitan ganit ikaw Jaguar rice okay. Imo ni paborito. Dali na, bangon na diya kay maglungag pa ta.